Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Council midusog resolution nga magpailawom sa mga barangay sa isla sa Olango Island nga ubos sa state of calamity. Moabot kapin sa 2,000 ka mga pamilya ang apektado sa bagat gikan sa 8 ka mga barangay sa isla sa Olango. Sa laing kapin 3,000 ka mga tao sa 3 ka mga islet sa mga gihapon nga isla. Si Nico Serino adunay exclusive report. Mipatawag og tigom si Mayor Ahong Chan sa milangkob sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis kun Ardana nga gipresentar ni Andy Berame, Assistant Head sa City Disaster, 8 ka mga barangay ang apektado karon sa habagat. Musumada sa kapin 2,000 ka mga pamilya gikan sa 8 ka mga barangay sa Olango ang apektado sa habagat. Sagad kanila, mga mananagat ug mga nanginabuhi pinaagi sa mga turista nga mobisita sa isla. Sa susamang rapid assessment, laing kapin sa 3,000 ka mga tao sa islet sa Kaobyan ug Panganan apektado na sab. Wala pa sila'y nadawat nga taho sa laing islet sa Kauhagan. Gipahibaw ni Berame nga gibansay nila ang mga magtutudlo sa isla nga maoy mo pahigayon sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis. Livelihood of residents ang mga Fisher Fox Mayor as uingonan ang katong nagtrabaho sa tourism-related industries. Samtang gipasabot sa mga representante sa Philippine Coast Guard, maglisod ang ilang barko paghakot sa mga natanggong nga pasahero sa Angasil Port tungod sa kadako sa bawd. Hinuon, hangyoon ni Chan ang shipping company nga mo-upgrade sa ilang ro-ro vessel, inay nga mga gagmay, mga dagkong barko nga mas bugat pa sa 250 gross tonnage aron makapadayon gihapon sa paglawig bisan kun dunay gale warning. Parang ladder mayor sa gilid ng barko, which is kung yun ang iano natin, hindi po talaga kaya support. Ang mangyayari lang po dun is mababangga lang po yung barko namin. Ang mayor, sir, mag-request sa director ng Marina. Kada in court, sir, na may pagbuok ng mga inani, mabutangan din nato. Kada rules basic. Walay hunong ang kung damang gini mga gale warning, mapadayon ang pagbiyahe sa ato ang Olango to mainland. Nauyunan sab sa Disaster Council ang pag-umol og Task Force Olango aron i-activate ug maatimandayon ang panginahanglan sa taga-isla. Si Attorney Danilo Almendras, City Administrator, miduso og resolusyon nga nag-auhag sa Konseho sa Dakbayan sa pagpaubos sa mga barangay sa isla sa Olango sa state of calamity. I move for the passage of a resolution, just to make it formal. As resolution, for the mayor to request the director of Marina. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.